Kamu dari itu? Look. Yaw sa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bagsami yang kaya pilay niyo mga tao ang gibuan na kada kalian gibuan na bilangan yan nagi sa mga hujjaj niya magad sa giyang kaya ragong sama na yan ay may kapakapasada sumbayang sa diumaat. Yung ka nanalantay na ginanso tigiran na kubri mispala. Kubri mispala. Dano mo kita rin. Ya kaya mga tao sa Makkah na malupnaya kialbatan ka madagal si ko mga kaditan o amya kambu baling siran o mga darpairan. Banda sa mga kadi amya kapun sar katano lagi molimpo sana di umaat at tatang iran saya. Wap sidigan. Ano ro kasi taro ni Mila. Atan si Kadi Diumal painansiranan. Ano nga yung na hotela fundok mas sa Arayan napadanan si kung mga hotela kaya tarusan o mga bangsat tanong mga taga Pilipinas kileni sa buwag yung na plagtano sa Pilipinas yung man na lalan na ginansulala na ipsung si ko hotel luuluatuan agu luuluatu san madagalam ya kataros sa mga bangsatan o ang mga pupuon sa Pilipinas. Ano pa na matatagon sa na ibod na kilay kaya ka na hotel pa na mapapantag tanong na padapanan na autila miya ko ang Pilipinas. Masya Allah, kaya kubri mispala. Sama na nakautuak Clock Tower. Inang buak Clock Tower samanan. Sige, parking na sa kada kala misumbayang sa diumaat. Si buaya sa giyang kaya kubri mispala. Agiyang kaya harami man to na makabalag agiyang kana na kapklusiran nun. Plusaniran ko mabalaga.
Sa manan na madagal di ko mga kaditano sa Pilipinas miyang makaumasiran. Si ko mga flightiran, Masya Allah. Tabarakallah. Sa mga bangsami, pangnikusi ko Allah, mapipiyakanusan sa Ingdaranaw, sa Pilipinas, na ipangniyamis kanusi ko Allah, lalayon tanong makukuha ko ito kapipi ginawa sa banda yung mapian napakaldug na merakanuso salam makalilintad wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.